の虜になってしまう So guys, natay ato under sa kilid kay nakakita ko gwapa kay ba. So ato siyang tara mo palit lang gud dagwan gud, mo palit ta og gitaw gani, kwek-kwek ba. Tara, to ang ulon. Dai. Palit og kwek-kwek dai be. Nagpila man na siya. Ha? 5-12. 5. Ay, quick mo nilo. Kani dahil tulo 12. Kana lang be. Dai ka nang Namakan mo, kulanan pa. Kasi mo pangalan day. Hello. Ay ako tagnaon na. Yes. Imong pangalan kay Ferian. Ha? Nana kay Gwapa. Wala lang kay nadamguhan mo tiga gabi eh. Kuha kaya. Upod. Lagi. Wala lang, gisearch na ko eh. Gisearch na ko. Stalker. Kaya ba di mo mang stalk? Kabalo eh. Kuha na yun guys. Ari na ko mo. Hindi, nakauna. Ari na ko mo palit taga-adlaw. Hot doon ako kung sildo. Hot doon ako kung sildo. Palit na rin.